Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kakaisip either gilumay siya or maayo kayo sa kama tong babayhan. Oh. Gusto tuod. Nganong tili man tuod din ako buhaton. Kung unsa yung gigamit nga pamaagi, kaya sad kaayo din akong buhaton. Kung may gamit siya lumay, mogamit sad ko. Kung gipaagi niya sa kamang pagtintal ni Carlo, kaya rasab kaayo na ako. Og di ko na ni pwedeng langayon. Buhaton ko ni asap. So, muna ra ko pa uli Oh. Og nakasabot na ka nga nung dili na ko pakuyogon sila nimo. Aw, oh good. Bisan wa pa kay gisulti, bawaan na. Good. Ugawa gini mo day. Swerte ka. Di pa na ako pwede biyaan si mami. Wa pa ko tayo maningil nimo. Huh? Ano maningil mga? Ada kang utang nimo. Kay bawa ba ka daw? Lamig ka kasang bagon. Do! Sab tao ka eh. Lagi. Naara lagi din mong duha din eh. Oh. Oh. Babe. Babe. Ah, Sige. Oh, ikaw na. Ikaw na. Kuyawa. Dungan mang hunahuna. Awa day kayo nagdungan. Pero pareho lagi apon. Ikaw na una, babe. Ladies first. Okay. This Saturday, mubalik namin sa Pilipinas ni Jed. So, that's 3 days away. Babe. Maunta na akong gustong sulti. Ipareschedule na to imong flight. Nihangit mong good si mami nga magigbanding pa nimo. Babe, sorry kid kaayo pero dili kid pretty. Naibaw na kid bitaw kang daan nga doon ako'y big event on Monday. Mao nga need lagi ko mo pauli. Babe. Sige lang. Doon na pa man ko'y time nga makigbanding ni tita. Today, ugma og the next day. Pero, Sige lang. Mag-set ko og time nga makabalik dinhi para makigbanding ni tita og taas-taas nga gayon. pero babe. Mas nag-need nimo si tita karon. Ihatag niya ang imong full nga atensyon. Og ayaw ka worry. Naara si Jed nga akong kuyog. Oh, Jed, Ah, nga naman kakatuli mo tutunlan? Imni nagtambal, uy, tingali upon ka. Ako na tawag tambal niya, babe. Dali to. Hoy! Inaunsa man mo! Tambalan na ako, babe. Kidig yung duha, oh. Karen, uy! Huwag yung ka magsulti nga. Mula bang padaitag duha ka isla? Misulti ba ako daan nga isla atong atuan ha? O, laki. Pero wag ka masulti nga doon na pa'y duha ka isla nga atong labangon before sa isla nga imong destination. Sige na lang, good. Niya naman ta. Ano nga lang guding imong BFF? Hoy! Di na ti ka BFF, no? Ordinary friend na lang ta. Whatever. Basta kay friends ta, ug angay kang muunong nako. Ay, laki. Masukod gid akong pana kung may baw asa ko nimo gida. Sige na lang, Diana. Unsaon nga desperada naman kaayo ko. O kinahanglan nga this time, dili na gid ko mopalpak pa. O nyag mopalpak ka. Pikatan lang tika. Oh my God! Napta kita kapi, Karen. O pa kay signal ini. Usap tag oras sa magkabiya dinhi. Alas 4 kadlaw na unang biyahe sa bangka nga mobalik pika sa isla. So probably, mga hapon sa ugma tamong abot sa ato. Kay diretso-diretso naman ta. Wala naman tayo tao nga istoryahon. Ay, di, patanawan na lang ta na imong gipalit nga lumay. Niara,
Ay, nga garapa? Muna 25K? Yes. Oh my God! Kamahal! Pero, according sa mananambal, 1,000% effective. Huh? Uy, 1,000% cute, ha? Yes. On sa may proof nga effective na. Yana, before ko na-decide nga mo anhi para mo palit, ako nang gibasa ang mga product reviews sa mga customers. Puro 5 stars ang reviews, day. Ah, sa ato pa? Sa online rani mo ni nabasahan? Yes. Online man lang order. Pero ang pagkuha sa product, personal good. Huh? Wow, ha? Well, good luck na lang ni mo, Karen. Tanaw na to, unsa na ka-effective. Ay! Oh my God! Ang garapang ipalit sa hangin! Yana! Ako lumay! Inaligin mo rin! No! No! Karen, madisgrasya ka! Karen! Oh no! Siya maminaw! Karen! Nakuha gid ako ang garapa! Nakuha na ko ang garapa, Yana! Nakuha gid na ako! Yawan ko ni Uy! Mayo tayo, huwag ka ba dahil sa pahod? Nausa man tao ka, Uy! Hindi mo magisukal imong kinabuhi sa nagagarapa. May sandali kayo naman uraan ko sa nahangin o uwa na lang ang nagpabilin. Ay, ako talaga hindi mo babayhana ka. Kung nadisgrasya ka, maambong pa mo kay kuyog ta. Yana! Nakuha na ako ang garapa! Nakuha na ako! Alam mo, sakto ka sa pangisip mo babayhana. So, babay na. Babe, mingawan ko ni mo. Babe, ayaw na ko pagingon ana. Makabawi ra lagi unya ta. As for now, focus lang una ni mami nimo, Og pwede rin kita mag-video call kada adlaw. Okay. Time na nga. Chicken mi do. Kato ako gingon ni mo, ha? Pantay na ka. Oo, hindi. Sab ka rin. Bye-bye na, babe. Babe, Sakto na do. Sakto na, mabiya na mi. ni ari yung sumbago na eh. Ato na mi, di ba? Bye-bye. Babe! Gatupad na siya, Louie. Di man itong gisulti ni mo. Bantay ka na. Di pala may suod ng amigo eh. Swerte lang yun. Amigo kami. Jed, nakakikipamati? Why? Gikabuhi ka? Ha? Waman. Sulti lang gid kun may gibati ka, ha? Sige mong ka pangpaw. Okay ko eh. Why blima? Okay. Piyong-piyong sa ko, ha? Sure. Okay. May piyong na siya. May time ko pagtanaw niya. Guwapa kita niya kung tutukan pa kayo. Lahi ang iyang kagwapa. Guwapa nga nagkadugayin mong tanaw. Ang kasamot. Dili poon. Ay. Swertiha ko sa kumigo eh. Haskang swertiha kit. Ito palabi og tabi ha kay nabot na tong amo. Nabot na siya. Mo ba yun? Naabot na si Carlo. Abi man akong dugay pa siya mabalik. Pwes, dili ko mag-usik og panahon. Mudali kog adto sa CR. Mamutang kog dali-dali sa lumay o muadto dayon sa opisina ni Carlo. Tawagan si Jimmy. Napahiran na akong tibuok na kong lawas sa lumay. Nahurot kita. Gamay ram gidi kaayo ang sods grapa.
Pero sige lang, bahala na. Bahala na kung gamay ra kaayo ang garapa. Bahala na kung gamay ra kayong 25K nga lumay. Ang importante nga epektibo ni. Mudistansya lang ko sa ubang mga lalaki. Kaya tingaliglain na makasimhot sa lumay. O kung unsa may mahimo resulta ini karon, inigsold sa opisina ni Carlo. Bahala na. May anak ko sa pultahan siyang opisina. Kikulpaan ko da. Excited na kaayo ko. Pero bahala na kini. Bahala na ni. Naara siya. Naglingkod nga nagtalikod. Natog tingali ni siya kay gikapoy sa biyahe. Dili ka na makalikay na ko karon, Carlo. Isira ko na ning pultahan og ilak aron way istorbo. Hubuon ko ning akong shoes ug magtiniil ko nga maduol niya aron dili gid siya makabantay nako. Karon, dili ka na gid makalikay nako, Carlo. Dili na. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!